Gihamok og duha ka dagkong insidente sa sunog ang dakbayan sa Mandawi karong adlaw. Unahon nato kining sa Barangay Sentro nga nakapatugaw og maayo sa pagkahinanok sa mga lumulupyo sa mong dapit. Retiradong huwis ug iyang asawa na paig dihang may aksyon sila og salbar sa ilang apo sa nagdilaab nilang panimay. Hangtod karon missing pa ang 21 anyos nga biktima nga gituhuang lakip usab sa nakalas. Si Nico Sereno sa report. Alas 2 sa kadlaw na dawat ang alarma sa sunog sa Zamora Street, Barangay Sentro, Mandawi City. Ang dapit na hitabuan, likod lang gyud sa City Hall. Apektado ang compound sa pamilyang Hestopa. Sa kadako sa kayo, naisa ang status ngadto sa 4th alarm. Kapin usa ka oras pa una na deklara nga under control ang sunog. Miabot og 2 ka oras ang firefighting ug pagka alas 4:10 na sa kadlawon gideklara nga fire out. Apan hangtod buntag nagsigi pagpasirit ang kabumbiruhan aron masigurong di na mukayo pa. Hayag na nga nakitaan ang mga patayng lawas nga napaig sa sunog. Giila ang mga namatay nga sila si retired Judge Gerardo Hestopa, 68 anyos, ug asawa ni ini nga si Luella, 67 anyos. Matod pa, mibalik sila sa balay aron luwason ang ilang 21 anyos nga apo nga si Jeric nga nabilin sa sulod. Sige lagi nga si Jeric to si babaw na. Oh, wala gito. Wala lagi to kay parang yung mga kuan sila ba nga mo pahawa na may bagay dako naman kayo. Wa mo sila kay gihuwat ng Jeric nga mahuwat ang apo ba. Di mahulagway ang kasubo sa pamilya gumikan sa nahitabo. Hangtod sa pagkutlo ning balita, missing pa ang apo. Padayon pasab ang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa kayo. Ron kay gipang tanggal ang mga debris, gipang kalot ng mga kuan. So far wala pa man pero ongoing po ta mangita gyapon sa fire scene kung ahamag itong about sa tong kuan. Sa inisyal nga ihap, unom ka mga balay ang naugdaw. Gibanaba ng 133,000 pesos ang danyos nga gibilin. So far is under investigation gyapon ta. So karon ongoing pa tong investigation team para i-know kung sa jud ang hinungdan sa sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.